Mayong adlaw mga ka-dear friends, kininaw sa inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Lain na sad nga istorya ang atong idalit ninyo. Bagong haon, bagong luto. Love story. And of course, sa mga nagtanaw karon ug wala pa mo makasubscribe, please support our YouTube channel. Click the subscribe button and the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit diri kaninyo. So again, dito maglangay, aniya na ang Dear Papa Joe Stories. Kumusta, Papa Joe? Before ko mo-proceed sa akong story, I wanna say congratulations sa new face sa imuhang YouTube channel. Literal nga new face kay makita ka namo while nag-istorya, while reading sa love story on air. Mas nindot gyud ay nga makita ka namo kay mas ma-feel namo ang imong ginarrate nga story live in action. My name is Ephraim, or you can call me F for short. Nahitabo ang kaagi in one of the beautiful cities sa Mindanao. Dito po nagsugod ang ako ang beautiful love story. It was summer 2016. Ginvite ko sa akong best friend nga si Bosni para mo-attend sa ilahang religious summer retreat nga ato paghimuon sa usa ka mountainous barangay. Bukid siya pero peaceful ang serene. Kato nga place mo gyud ang kasagaran nga venue sa mga retreats kay mingaw, bugnaw kay hangin kaayo og nindot ang ambience. Kana-kaning klase sa place nga makamuni-muni gyud ka og matud pa nila makahinumdum ka sa imuhang kagahapon or basin utang. Dili unta ko mukuyog kang boss ni kay medyo di ko hilig og ingon ana nga kalihukan pero naunaan pud nako nga I need this break sa kuang not so busy career. Yes, Papa Joe, during that time, dili pa ko busy kay bag-o ra gyud ko nakagraduate sa kuang degree in Information Technology or IT. Wa pa ko katrabaho og actual nga company kay gawas nga lisod mangitag trabaho. Diri sa mua, nalingaw pa ko sa kong part-time job nga online ug home base as freelance writer. As of that time agud, I was paid by a certain content creator to write memes. Yes, I write memes for other people. Daghan na nagingon nako nga nganong di na lang kuno ko maghimo og kaugalingon nga vlog sa Facebook containing my memes. Pero amot ba nga di man ko ganahan. Tagsa ra man gani ko mag-Facebook kay mas ma-enjoy pa ko nga maminaw og manan-aw og YouTube og mga true to life stories sama sa imuhang YouTube channel, Papa Joe. Napugos ko og kuyog kang boss ni kay basin pa di ay dito sa maong retreat house makahimo kog mga ideas sa mga memes nga gi-require sa akong employer online. Ug mao to, Papa Joe, nangadto na mi ni boss ni sa maong retreat house. Samtang nami dito, day 1 pa lang, gilaay na ko. Kay ako raman ang maglahi ug magtikaw-tikaw kay si boss ni focus kayo sa iyahang event. Samtang ako, maglakaw-lakaw sa palibot kay dako man kayo ang lugar. Daghang mga tanom ug buwak didto. Og nindot jud kayo ang landscaping og pang Instagram pa gyud. Imagine, Papa Joe, ha, na-imagine ako kung kaulingon nga maglaroy-laroy sa pila ka hektarya nga retreat place sa 2 ka semana. Og kato pa lang gani ang retreat mahuman og 2 weeks, Papa Joe, nya day 2 pa. Kaulion na kay ko. Pero maikog lang ko sa akong best friend and actually I was rehearsing during that time sa lines nga akong isulti nga to kang boss ni nga nagplano ko nga mananghid niya later in that evening, Papa Joe. After mahuman silang kalihukan niya itong adlaw. Gusto na kumuli. Mga alas 2 sa hapon na siguro to og medyo dag-om na o niya nagtaligsik na o murag ningit-ngit na ang palibot. Na ako'y nakitaan nga pipila ka mga lugas sa mga tao nga naglakaw-lakaw po dito. And I guess dili kay akura ang naboard sa amuang mga attendees. Napadi ay lain. Sige ko og picture-picture kay gamit man sa ko ang memes ang mga picture nga ako ra pud ang mag-edit.
Random pictures lang akong gihimo kay lagi nagtaligsik ato nga time. Human kog kuha sa mga photos ni pasilong ko sa usa ka open nga cottage o gipan-check ang ako mga kuha sa kuang camera. While scanning sa mga still photos, napahunong ko Papa Joe. Sa ko nakitaan nga pictures sa kababay nga diha sa layo, pero ako gyud nga gi-auto zoom ang akong camera. Gi-zoom gyud na kog taman para maklaro nako ang maong hulagway sa mga babae o didto ako nakita ang usa ka malaanghel nga babae. I'm not gonna lie that I have already seen so many pretty women, but this girl, lahi gyud siya. Murag dunay naghunghong nako ba nga balikan ako dito sa mga lugar kundi napicturean nako ang mga babae. Wala na ko'y paki ko mag-uwan pa. Naman po ko'y da nga payong. Mao nga nidagan ko o gibalikan ako dito sa mga lugar. Pero pag abot na ako dito, wala na'y tao. Asa na kato siya no? Usa kato siya sa mga attendee sa retreat nga giburingan sa Manako. Pangutana ko pa sa kong kaugalingon Papa Joe. Nilakaw ko sa unahan hoping nga makitaan pa nako ang maong babae. Mga 5 minutes na siguro ko nga nagpangita niya o bisan asa na ko naabot. Hapit na ko mabot sa tumoy diyang nakitaan nako ang duha ka babae nga nagbarog ug may gani kay nihunong ang uwan. So ako na pud gipicturan ang duha ka babae. Unya gizoom nako. Yes, pero naa siya kuyog nga younger girl. Nagduwa-duwa ko nga muduol ba ko nila or dili. Kay kataligsik man pod. Di ba ka sila makuyawan kung kalit ko nga magpailaila nila. Akong gibuhat, hinay-hinay ko nga naglakaw duol nila while taking pictures sa mga buwak hangtod nga naanak ko sa ilahang duol. Nakalitan lang ko diyang niduol ang younger girl nako og nangutana nga, "Are you taking pictures at us?" English speaking pa kaayo Papa Joe. Natulala ko ug kadiyot ug nitubag nga wala man. Flowers ra akong gikuhaan. Really? May I see your camera? Matod pa sa maong batanon nga babae. Dili unta na ko ihatag kay mahadlok ko nga masakpan. Pero ang babae na gyud mismo ang nikuha sa camera nga ako ang gigunitan. Mao nga gihatag na lang pud nako niya. Dungan sa pagpangaut sa kuang Nagsigig smile ang babae samtang nagtanaw sa kong mga kuha sa kong camera nga iyahang gipang scroll. Wow, you have a crush on my ate ha? Matod pa sa maong batanon nga babae. Ate ni mo siya? Like she's your sister? Pangutana ko pa. My one and only elder sister. Dali, adto na to siya kay ipalaila ti kaniya para di masayang ang imong effort sa pagkuha og pictures. Giduol na mo ang mong babae, Papa Joe, nga maguwang di ay niya. Yes, nindot ko mukuha og photo sa kong kamera, kay nakatrain ko og photography. Pero mas nindot gyud di ay nga akong nakita sa personal. Actually, pareho-parehos lagnaw sa iyang manghod. Pero mas finesse, kay mas matured og angelic kayo ang face sa maong maguwang. Kung akong i-describe ang iyang beauty, murag combination ni Donna Cruz og ni Maine Mendoza, nga naka-eyeglasses o colored orange nga lens. Mo'y nakapasamot sa iyahang kagwapa Papa Joe. Na-mention po niya nga buwag na kuno ang iyang mommy o daddy. Lahi nagbalay nga gipuy-an ang iyang daddy nga sama po niya usa ka blind. Daga pa siya kipang istorya nako diyang ako siyang gikalitan og pangutana nga, Yumi, do you believe in love at first sight? Ni katawa siya og kusog og ditubag nga, unsa ako pagkabaw nga di man ko kakita. Yes, sakto, di ka kakita. Pero sa gugma, di man ta mo decide kung dili ang kasing-kasing ug mao na ako na feel nimo. Matod ko pa. Grabe na gyud ko ka corny, Papa Joe. Pero saan taman, in love na migay ko. Walay corny-corny pag in love na ka. Efrem, I don't believe in love. Matod pa ni Yumi. Napaatras ko sa iyang gisulti kay I thought ganahan po siya nako. Pero iya naman dahi kong giprangkahan nga di siya mutuo o gugma. Dayon gisulti niya ang love story sa iyahang mommy ug daddy. At first met daw sa iyang parents, they were very in love kay dawat kayo siyang mommy. Pisa nagblind ang iyahang daddy.
Nagpakasal sila og nagka-baby. At first di madawat sa kong mami nga ang iyang anak kay blind pud. Blind pa gyud ang iyang bana. Blind na pud ang iyang anak. Diyang nagsugod nagkausab ang iyang mami, nagsige nagsapot ug sige nagpangaway sa iyang father. Hangtod nga kada adlaw na lang jud kuno sila nga maglalis siyang father. Hangtod nga ni give up na ang iyang father og nakigbuwag na lang kay wa naman sila kalinaw unya naangin naman sila nga managigsuon. Ang ilang inahan mo ay capable so syempre adto sa iyaha ang ilang mga anak. So mo na hinungdan nga di na mo to og love si Yumi. Kay matud pa niya, maayo lang daw kuno na sa sinugdanan Papa Joe. Inigabot sa problema, mawa na. Mawa na ang gugma. Sa akong unahuna, bahalag di mo tuo si Yumi og love. Akong i-prove niya nga sayop siya. Napagyapoy lalaki nga tinuod nga mahigugma niya. Hangtod sa kahangturan. Kana, way paglubad. Bisan og unsa pay mahitabo. Pagkaugma, nakita na sa mi. Among buhaton, maglakaw-lakaw lang mi dayon. Unya, i-describe na ko niya ang palibot, ang kolor, ang porma sa buwak, ug tanom nga amo ang magian. Akong i-describe niya ang porma sa panganod ug uban pa. Time flies when you're having fun, Papa Joe. Kay dali ra gyud kayo ni dagan ang mga adlaw. Imagine, ika 10 days naman di ay. Pila ka adlaw na sad mi nga nagkuyog-kuyog ni Yumi. Ika 11th day na namo dito diyang dun ako'y surprise kang Yumi. Ambi mong kamot Yumi bi, dun ako ipahikap nimo. Pero gitaguan niya ang iyang kamot sa iyang likod, Papa Joe. Di ko yun sa planay mong ipahikap na ako. Kuyawan man sa taana, matod pa ni Yumi. Mao nga ako mismo ang ikupot sa iyang kamot ug ipahikap ang itoy nga iro, Papa Joe. Papi ni? Pangutana pa niya nako dungan sa iyang pagtindog o pagtingog sa itoy nga iro. Di man nimo gikuha ang itoy F. Pangutana pa ni Yumi. Ay, dito ko ganina sa kitchen oy sa ilahang likod. Diha ang mga kusinero. Ilan ning giadapt diri sa retreat house. Ang inahan ani, nanganak man og daghan. Gioferan ko nila nga kung ganahan ba daw ko, tubag ko pa. Ang gidawat ang papi kay ihatag nako kang Yumi, Papa Joe. Pero ningon siya nga, ganahan unta kog papi. Pero kay bawo ko nga di mo sugot si mami. Kay di siya ganahan og hayop. Unya, di baya ko kaatiman kay ako mismo at manunon baya ko. Matod pa niya, Papa Joe. Maho ba? Sige, ako nalay adapt ani. Bali, ato ning duha. Ato ning baby. Unsa kay in-name na to ani niya, no? Matod ko pa. Papi, tubag pa ni Yumi. Papi nga ang spelling kay P-A-P-I. Lipay kay ko nga nanami instant anak ni Yumi, Papa Joe. Enjoy pod kayo siya nga nagkugos-kugos kang papi. Unya, iyahang kisan-kisan ang itoy. Nasuya na noon ko sa itoy. May pang itoy kay gikisan. Ang baby rada ay ang naikis, ang daddy di ay pajok-joke ko pa niya. Pero igo ra siya nga ni katawa. Punaan pa dyan na kong diga kay hapit na mahuman ang 2 weeks. Sa retreat, wa pag yung ko'y nahimo. Wa pa ko ka-score kang Yumi. Pero kalit lang nga niabot sa Liana nga naghangos. Ate Yumi, nana si mami, gipangita ka. Padung na to diri kay narabay naka-report niya nga sige daw kag date og lalaki diri sa retreat house. Muragi sila og nakitag abat sa kahadlok nga nagdali og lakaw palayo sa mong nahimutangan, Papa Joe. Kung ang basihan nako ang ipanulti ni Yumi about siyang inahan nga strikta kayo, basin magka-problema ko sa akong pagpanguyab niya puhon. Hinay kay signal dito sa retreat house, almost wag yung signal. Pero nakadawat pa kong chat sa messenger gikan kang Liana. Nagpahibaw nga nakabalik na sila og syudad, si Yumi og ang iyahang mama. Diya nga wala na si Yumi sa retreat house, dito pa ko nakamata sa kamatuuran. Sa akong messenger, ako nakita ng dagan kayong messages ni Chanda nga puros gisin lang nako. Wa na ko basaha kay nalingaw na kong taman kang Yumi, Papa Joe. Si Chanda, mao nga akong long time girlfriend. Sukad niya tong college pa lang mi. Yes, Papa Joe, na nakuyab nga nahabilin sa syudad. Ug karon naglibog ko unsaon nako. I'm sure inigbalik na ko sa city, balik na pug ko sa realidad. Nga naa na ko'y uyab nga si Chanda.
Tungod sa kadugay na mo, nawa na ang thrill. Kanagaling too much familiarity na kaayo nga wala na excitement, usahay, mura na lamog man nag-igsuon, labi na og close na pod kaayo ang inyong mga pamilya. Mura na siya anak sa imong mama ug papa. After 2 weeks sa retreat house na mauli nami si Bosni balik sa syudad. Nidritso ko sa mua ug maugi akong naamtan si Chanda nga naa sa kusina. Nang hugas og plato. Yes, ingon ni ana siya ka at home sa mua. Love, pwede siguro nimo nakadala og meditate dito no kay wa naman jud kay reply nako sa akong mga chat nimo. Matod pa ni Chanda nako. Wa man gyud signal didto gud uy. Tubag ko pa. Si Bosni lagi makareply lagi usahay pero ikaw wa gyud. Ha? Unsa may gisulti ni Bosni nimo? Nitubag pod si Chanda nga. Ingon siya nga mangwa ka reply kay nakay bagong gikalingawan. Suski ko yawan ko Papa Joe. Nga gipahamak na ko ni Bosni. Kay nakibaw biya siya nga ganahan kay ko ni Yumi. Pero sa kalit lang ni do si Chanda nako og lipay kay siya nga siyang nakakita siya sa itoy nga akong gikugos. Mao ni si Papi, ingon man si Bosni nga sige daw kagukod-gukod sa imong itoy iro. Ay salamat. Wa day gi-report ni Bosni. Nga to kang Chanda nga si Papi ra ang iyang gipasangil mo rason nga wa ko ka-reply niya. Niya tong gabiuna diha nga mao nang gabiuna diha jud natug si Chanda sa mua. And of course, na siya sa akong room kay mao na may naandan niya. For all you know, college pa lang mi nisod na mi sa igingon nimo Papa Joe nga linapaay sa leyon og karnero. And that night, naglambing si Chanda nako. Pero wa gyud ko nihilabot niya. Nangita ko rason nga way mahitabo namo kay ambot ba feeling nako makasala ko kang Yumi. Pagkaugma, walang gyapon ni uli si Chanda sa ilaha. Diha ra gyapon siya sa mua. Diha mi sa gawas, sa among terrace ug diha pod si Mama kay iyang giduwa ang akong itoy nga si Papi. Sa kalit lang ni dagan og kusog kayo si Papi. Padung sa gawas sa gate nga murag dunay na excited. Dali na akong gisunod si Papi ug mao na akong naabtan sa gawas sa gate si Liana ug Yumi. Ate Yumi, nay na-crush ni mo oh. Mura kuno kag si Maine Mendoza. Ila-ila mo ate. Siyagit pa niya siya maguwang. O nitanaw din nako ang gwapang babae nga ni Smile. Ay, mura man sa DNA siya si Alden Richard. Game pa nga sulti ni Yumi din nako. Dali po ko nakatubag nga. Daghang bitaw nag-ingon nga kamay-ong ni Alden. Pero mas lawom lang kuno to siya dimples. Unya mas puti po siya nako og gamay. Nagkinatawan na mi. O nagkinatawan na ang mga sisters. Sako ang joke nila. Mao nga ni apil lang sa kong katawa, Papa Joe. Mao itong sinugdanan nga nagkilaila mi. Ang babae nga ang akong nagustuhan nga si Yumi. Unya, ang nga siyang mangod kay si Liana. Ang name ni Yumi ni bagay kayo siyang face from the word Mayumi. Guwapa pero hinhin. Very shy nga murag mauwaw mo tanaw og tao. Diretso ko nabihag the way siya mo move, Papa Joe. Sa una, di ko mutuwa ng love at first sight. Pero after na ko nakita si Yumi, it was proven wrong. Kay kibaw ko sa kong kagalingon nga in love na ko dayon kang Yumi. Unang siklap pa lang nako niya. Siguro mo ito gitawag sa tanhaga o gitawag og tanhaga sa gugma. Nga mukalit lang og tunga nimo in a very unexpected nga time og place. Daghan pa uda kayo kung gusto nga ipangutana kang Yumi pero sungugan kayo ang kiyahan o kinaiyahan. Kay nibundak og kusog ang uwan. Wa ko'y choice. Ug wa sa sila choice si Yumi o iyang sister kundi mubalik sa convention area. Ihatod na lang tamo sa convention area. Matod ko pa nila. Ayaw na lang FOI kay nay masuko. Hihi. Tubag pa nila Yana dayon nako. Nanlakaw sila ni Yumi while nag-share sa kapayong. Igon lang ko sa paglantaw nila silahang likod. Wa na ko magmain nga kusog na kayo ang uwan ug basin mabasa pa ang akong kamera o ang akong cellphone. Nibalik ko sa cottage ug nipasilong ko. Basa na akong sapatos ug akong karsonis, Papa Joe. Kay akong gipalabi nga di mabasa ang akong mga gadget nga gamit kay nako sa akong trabaho. For the first time, nakafeel ko balik og kilig moments, Papa Joe. Since teenager man good, wa na ko nakafeel anang kilig-kilig oy. Karon na hinuon nga matured na ko.
Siyog smile nga nagtanaw sa mga patak sa ulan ug at the same time nag-imagine sa mga shy type body movements ni Yumi Papa Joe. During sa dinner, siyog lingi-lingi sa mga tao kung naaba sila si Yumi or Layana. Kay normally magdungan naman og kaon sa may canteen area. Pero wa ko kakita nilang duha, Papa Joe. Pagagabi, samtang naghigda nami si boss ni sa among room, iya kong gipangutana. F, musayo ka ugma. Asa man day ko? Tubag ko pa. Ingon ka mo balik na kag city kay di mo magwanta ang kalaay diri. Matod pa ni boss ni. Kadto? Di na ako madayon bro. I changed my mind. Tubag ko pa yung bukod sa kong habol para di niya makita ang akong pag-smile nga naka-remember sa naong ni Yumi. Pagkaugma, Papa Joe, samtang ang tanan nag-ready na para silang event for the day in connection sa ilang retreat, ako nilakaw og niyato sa place kundi first time na ko nga nakitaan si Yumi. Dito rin ko nagtambay sa usa ka open nga cottage kundi makita nako ang tanan nga mangagi. Imagine, from 8 in the morning hantod sa 12 noon nag-atang ko pero why naabot. Wa na gani ko mukaon og lunch kay di ko gusto nga mamiss pa nako if ever mo balik si Yumi. And then suddenly, nakadungog og tingog sa layo. I know you would come here and wait for Yumi. Si Layana ang nisyagit. Napagani sila sa layo. Unya sa iyang tapad kay babae nga mao'y rason nga gamay ra kayo ko og kinatulgan last night. Sigog sa limuang kay di na magyud nako malimtan ang beauty ni Yumi. Ang iyang beautiful face. Medyo hayag na tong adlaw kay wanay dag-om, wanay taligsik, wanay uwan. Clear bright sky ang weather og didto pa nako naklaro ang tibuok pamayhon ni Yumi from head to foot. She's almost perfect, Papa Joe. Pero doon na di ko'y lain na obserbahan niya. Di ko maka-pinpoint pero something is wrong with her. Nakabantay si Liana nga akong sa akong tinanawan nga tukang Yumi. Nga murag ako siyang QC. Sa kalit lang gibira ni Liana akong kamot o gidala ko sa layo kanang di nami madunggan ni Yumi. Unsay na-observe mong ate? Dito pang pangutana ni Liana nako. Aside from being pretty, almost perfect physique, doon na lang ko ilain na obserbahan. Is she blind? Walay kimi na kong pangutanan niya, Papa Joe. Kay maumang yun nga akong nabantayan. Dalipod nga nakatubag si Layana. Yes, my ate Yumi is blind from the day she was born. It's kinda like genetic sa iyang condition kay akong father, blind man sab siya. Ingon sila, ang oldest child daw sa among family, mabuta pod. It's kinda like sumpa ba? Ingon pa sa mo ang mga folks. Nakapangupaw kog lawom kay Papa Joe. Mura kog nahugno. Daan palagiyog ko. Bisan pa og maayo kay mudala si Yumi and she even look at me in the eye. How did she do it? How did she know asa nga kong naw ug asa nga kong mga mata? Ingon pa siyang sister nga si Layana nga maayo kuno maminaw sa sound si Yumi. Mao nga makaibaw siya sa asa mo tan-aw sa tao nga iyang kaistorya. Kung dili very observant kayo ang tao, di magtuo nga blind si Yumi. Na-turn off na kang ate no? Pangutana pa ni Layana nako. Nakapamilo ko og kadagan papadyo niya nitubag nga, turn off? No, uy. I even love her even more. Nalipay si Layana sa iyang nadungog nga love na ko iyang ate Yumi. Kumaw na, Kuya F, nga love ni mo nadayon siya, dali, ato na to si ate para magstorya na dayon mo. Gidala ko ni Layana sa gibarugan ni Yumi. Unya pagkahuman, gibiyaan namin niya para makalugar ko numi. Diyang kami na lang duha si Yumi, ako siyang gipangutana. Yun saan mo pagkaibaw nga kaprena og naong si Alden Richard. O nitubag po siya nga gidescribe ka ni Layana nako oy. Kaya nakabantay naman siya nga nagsunod-sunod na mo nga gwapo. Nga sige og pamicture. Laoy, makonscious man puta ng gwapo. Di man gugugwapo. Gipasubraan ra na ni Liana ang iyang description. Matod ko pa, ngadto niya Papa Joe. Unya,
Iyang gibutang ang iyang duha ka mga pad sa akong mga kamot. Iyang gigunita ng akong naong as if iyahang gi-feel pinaagi siya mga kamot kung guwapo bagyod ko. That was the start nga tabian na kay siya. Daga na siya gipangistorya nako like iyahang kahimtang on how she handled everything bisan og wa pa siya pananaw. Na-mention po niya nga di sila attendees, sila yana sa maong retreat. Niyato lang sila sa ilang mommy, ang major sponsor sa mong event. Unya, kaming na po daw ang yang mommy para sunduon silang duha. Na-mention po niya nga buwag na kuno ang yang mommy og daddy. Lahi nagbalay nga gipuy-an ang yang daddy nga sama po niya usa ka blind. Daga pa siya gipangistorya nako diyang ako siyang gikalitan og pangutana nga, Yumi, do you believe in love at first sight? Ni katawa siya og kusog og ditubag nga, unsaon ako pagkabaw nga di man ko kakita. Yes, sakto, di ka kakita. Pero sa gugma, di man ta mo decide kung dili ang kasing-kasing ug mao na ako na feel nimo. Matod ko pa. Grabe na gyud ko ka corny, Papa Joe. Pero saan taman, in love na magay ko. Walay corny-corny pag in love na ka. Efrem, I don't believe in love. Matod pa ni Yumi. Napaatras ko sa iyang gisulti kay I thought ganahan po siya nako. Pero iya naman dahi kong giprangkahan nga di siya mutuo o gugma. Dayon gisulti niya ang love story sa iyahang mommy ug daddy. At first met daw sa iyang parents, they were very in love kay dawat kayo siyang mommy. Pisa nagblind ang iyahang daddy. Nagpakasal sila og nagka-baby. At first di madawat sa kong mommy nga ang iyang anak kay blind pod. Blind pa gyud ang iyang bana. Blind na po ang iyang anak. Diyang nagsugod nagkausap ang iyang mommy, nagsige nagsapot ug sige nagpangaway sa iyang father. Hangtod nga kada adlaw na lang jud kuno sila nga maglalis siyang father. Hangtod nga ni-give up na ang iyang father ug nakigbuwag na lang kay wa naman sila kalinaw unya naangin naman sila nga manag-igsuon. Ang ilang inahan mo ay capable so syempre adto sa iyaha ang ilang mga anak. So mo na hinungdan nga di na mo to og love si Yumi. Kay matod pa niya, maayo lang daw kuno na sa sinugdanan, Papa Joe. Inigabot sa problema, mawa na. Mawa na gugma. Sa akong unahuna, bahalag di mo to si Yumi og love. Akong i-prove niya nga sayop siya. Napagyapoy lalaki nga tinuod nga mahigugma niya. Hangtod sa kahangtudan. Kana, way pagluban. Bisan og unsa pay mahitabo. Pagkaugma, nakita na sa mi. Among buhaton, maglakaw-lakaw lang mi dayon. Unya, i-describe na ko niya ang palibot, ang kolor, ang porma sa buwak, ug tanom nga amo ang magian. Akong i-describe niya ang porma sa panganod ug uban pa. Time flies when you're having fun, Papa Joe. Kay dali ragyod kayo ni dagan ng mga adlaw. Imagine, ika 10 days naman di ay. Pila ka adlaw na sad mi nga nagkuyog-kuyog ni Yumi. Ika 11th day na namo dito diyang dun ako'y surprise kang Yumi. Ambi mong kamot Yumi bi, dun ako ipahikap nimo. Pero gitaguan niya ang iyang kamot sa iyang likod, Papa Joe. Di ko yun sa planay mong ipahikap na ako. Kuyawan man sa taana, matod pa ni Yumi. Mao nga ako mismo ang ikupot sa iyang kamot o ipahikap ang itoy nga iro, Papa Joe. Papi ni? Pangutana pa niya nako dungan siyang pagtindog o pagtingog sa itoy nga iro. Di man nimo gikuha ang itoy F. Pangutana pa ni Yumi. Ay, dito ko kanina sa kitchen oy sa ilahang likod. Diha ang mga kusinero. Ilan ning giadapt diri sa retreat house. Ang inahan ani, nanganak man og daghan. Gioferan ko nila nga kung ganahan ba daw ko, tubag ko pa. Ang gidawat ang papi kay ihatag na ko kang Yumi, Papa Joe. Pero ningon siya nga, ganahan unta kong papi. Pero kay baw ko nga di mo sugot si mami. Kaya di siya ganahan og hayop. Unya, di ba ako kaatiman kay ako mismo at manunon ba ako? Matod pa niya, Papa Joe. Maho ba? Sige, ako nalay adapt ani. Bali, ata ning duha. Ata ning baby. Unsa kay in-name na to ani niya, no? Matod ko pa. Papi, tubag pa ni Yumi. Papi nga ang spelling kay P-A-P-I. Lipay kay ko nga nanami instant anak ni Yumi, Papa Joe.
enjoy pod kayo siya nga nagkugos-kugos kang papi. Unya, iyahang kisan-kisan ang itoy. Nasuya na noon ko sa itoy, may pang itoy kay gikisan. Ang baby rada ay ang naikis, ang daddy di ay pajoke-joke ko pa niya. Pero igo ra siya nga ni katawa. Punaan pa dyan na kong diga kay hapit na mahuman ang 2 weeks. Sa retreat, wa pag yung ko'y nahimo. Wa pa ko ka-score kang Yumi. Pero kalit lang nga niabot sa Liana nga naghangos. Ate Yumi, nana si mami, gipangita ka. Padung na to diri kay narabay naka-report niya nga sige daw kag date og lalaki diri sa retreat house. Muragi sila og nakitag abat sa kahadlok nga nagdali og lakaw palayo sa mong nahimutangan, Papa Joe. Kung ang basihan nako ang ipanulti ni Yumi about siyang inahan nga strikta kayo, basin magka-problema ko sa akong pagpanguyab niya pohon. Hinay kay signal dito sa retreat house, almost wagyu signal, pero nakadawat pa kong chat sa messenger gikan kang Liana. Nagpahibaw nga nakabalik na sila og syudad, si Yumi og ang iyahang mama. Diya nga wala na si Yumi sa retreat house, dito pa ko nakamata sa kamatuuran. Sa akong messenger, ako nakita ng dagan kayong messages ni Chanda nga puros gisin lang nako. Wa na ko basaha kay nalingaw na kong taman kang Yumi, Papa Joe. Si Chanda, mao nga akong long time girlfriend. Sukad niya tong college pa lang mi. Yes, Papa Joe, na nakuuyab nga nahabilin sa syudad. O karon naglibog ko unsaon nako. I'm sure inigbalik na ko sa city, balik na pug ko sa realidad. Nga naa ko'y uyab nga si Chanda. Tungod sa kadugay na mo, nawa na ang thrill. Kanakaring too much familiarity na kaayo nga wala na excitement, usahay mura na lamog man nag-igsuon, labi na og close na pud kaayo ang inyong mga pamilya. Mura na siya anak sa imong mama o papa. After 2 weeks sa retreat house, na mauli na mi si Bosni balik sa syudad. Nidiritso ko sa mua og maugi akong naamtan si Chanda nga naa sa kusina. Nang hugas og plato. Yes, ingon ni ana siya ka at home sa mua. Love, pwede siguro nimo nakadala og meditate dito no kay wa naman jud kay reply nako sa akong mga chat nimo. Matod pa ni Chanda nako. Wa man gyud signal didto gud oy. Tubag ko pa. Si Bosni lagi maka-reply lagi usahay pero ikaw wa gyud. Ha? Unsa may gisulti ni Bosni nimo? Nitubag pod si Chanda nga. Ingon siya nga mangwa ka ka-reply kay nakay bagong ikalingawan. Sus kikuyawan ko, Papa Joe. Nga gipahamak na ko ni Bosni. Kay nakibaw biya siya nga ganahan kay ko ni Yumi. Pero sa kalit lang ni do si Chanda nako og lipay kay siya nga siyang nakakita siya sa itoy nga akong gikugos. Mao ni si Papi, ingon man ko si Bosni nga sige daw kagukod-gukod sa imong itoy iro. Ay, salamat. Waar day gi-report ni Bosni. Nga to kang Chanda nga si Papi ra ang iyang gipasangil nga may rason nga wa ko ka-reply niya. Niya tong gabiuna diha nga mao nang gabiuna diha jud natug si Chanda sa mua. And of course, na siya sa akong room kay mao na may naandan niya. For all you know, college pa lang mi, nisod na mi sa igingon nimo Papa Joe nga linapaay sa leon ug karnero. And that night, naglambing si Chanda nako. Pero wag yun ko nihilabot niya. Nangita ko rason nga way mahitabo namo kay amot ba feeling nako makasala ko kang Yumi. Pagkaugma walang gyapon ni uli si Chanda sa ilaha. Diha ra gyapon siya sa mua. Diha mi sa gawas sa among terrace ug diha pod si mama kay iyang gidua ang akong itoy nga si Papi. Sa kalit lang ni dagan og kusog kayo si Papi. Padung sa gawas sa gate nga murag dunay na excited. Dali na akong gisunod si Papi ug mao na akong naamtan sa gawas sa gate si Liana ug Yumi. Nagsago lang akong gibati niya to Papa Joe. Siyempre happy ko kay nakita akong Yumi, pero gibati po kong kahadlok kay naa si Chanda sa sud sa mua. Unsaon na lang kung mag-abot sila. Di ko gusto nga makibaw si Chanda about kang Yumi. Labaw na nga di ko gusto nga makibaw si Yumi nga naakoy uyab. Hi F, gipangita ka namo. Gipangita gyud namay mong address kay gusto ni ate nga mo explain ni nga nung ni diretso mi og uli ug wa mi ka pananghid nimo. Matud pa ni Liana, Papa Joe. Si Yumi di ay ang nasimutan sa akong itoy. Mao nga nidagan ni dayon ug pag-abot ni Yumi nagpakugos dayon niya. Kumusta naman ang atong anak F?
Pangutana pa ni Yumi nako nga medyo may pagka-joke nga pagkasulti nga nangamusta sa among itoy nga si Papi. Yumi, Liana, ato ta magstorya sa may convenience store na. Sunahan kay hugaw magug kayo sa mua. Mawaw ko ninyo kay wa pa may kapanlimpyo. Matod ko pa nila para di sila mudayon unya magkaabot na hinoon sila ni Chanda. May na lang kay nisugot ra pud ang duha. Niadto mi sa ilahang sakyanan nga gipark sa unahan. Unya si Liana ang nag-drive dayon nangadto mi sa convenience store. O dito ni-explain si Yumi nako about sa iyahang mama. Kibaw na si Mami about nimo. Ingon siya nga kung tinuod ka nga interesado nako, makikita siya nimo. Matud pa ni Yumi, Papa Joe. Ha? Sure. Kanos Mami ug asa mi magkita? Tubag ko pa. Si Liana nisulti nako nga asa mi mag-abot sa iyang mama. Adto daw sa restaurant. Ang maong restaurant, Papa Joe, mao ang pinakasosyal o pinakamahal sa among lugar. Nga sa tinuod lang, wa pa gani ko kasuway og kaon didto. Human nga nagkasabot nga magkita mi siyang mama na mauli silang duha si Liana og Yumi. Ako pod niuli sa mua. Pero pagsud na ako sa mua, diha pa si Chanda nga naghilak unya si mama nagbarog sa tapad niya og isog kayo nga nagpaabot nako. Unsang binuangay mong gibuhat, Efrem? Kinsa to mga bayhana? Pangutana pa sa akong mama. Ay, wala ra to mo eh. Nakaila to na ako sa retreat. Tubag ko pa. Unya, inyo ha din ang anak si Papi. Mao di nga gikalingawan na nimo didto. Wa kay reply na ako. Dili si Papi kundi kitong bayhana nga buta. Ayon na lang pamakak, Efrem. Kay gipatug-an na ni tita si boss ni. Kibaw na mitanan sa mong gibuhat dito sa retreat house. Matod pa ni Chanda nga naghilak gihapon. Gikasaban ko sa kong mama. Humanyag yaw-yaw nako. Gibiyaan mi ni Chanda para makalugar daw mi og masettle namo ang among problema. Sorry, Chanda. Wala ko tiyo Ano sala na ako. Matod ko pa niya. Suniang ko na ka nga nagkauyab mo atong bayhana. Pangutana pa niya. No. Dili mi uyab. Wa ko nang uyab niya. Kaya di ko gusto nga makasala ni mo. Tubag ko pa. Nalipay si Chanda o niduol siya nako niya ning gakos. Pero gitangtang nako niyang bukton nga nagakos sa kong hawak. Di ko gusto nga makasala ni mo, Chanda. Mao nga wa ko manguyab kang Yumi. Ug karon nga nakaibaw na mangyud ka, muprangka na lang ko nimo. Kadi ko gusto nga maglaom ka. Matod ko pa. Pero wala ko katiwa sa akong gisulti unya kay nihilak na og kusog si Chanda, Papa Joe. Siyempre nakasabot na siya. The way ko nisulti niya, kibaw na daw siya. Unsay padulngan og klaro na kuno kaayo nga mas palabihon na ako si Yumi. Ang dili na ko masabtan, Efrem ba, kay nganong kadali ra nimo nga nagbag-o o gibaylo nimo ang atong 6 years nga relasyon sa 2 weeks ninyo nga panagkita lang atong bayhana. Matod pa niya nako. Ug mao pud na nga ako nalibngan. O nalibgan, Papa Joe, sa akong kaugalingon. Pareho lang mi si Chanda. Naglibog nganong sa ingon ato kasayon, ahong gibaylo ang among relasyon nga tukang Yumi. Nga wa pa gani klaro unsay padulngan. After ato nga eksena, Papa Joe, daghan pa nga nahitabo. Like gitabangan ko kasaba sa akong family. Kay syempre si Chanda naman ang ilang nauyunan kay napamahal na bayagid nila. Tungod sa kadugay na sad namo. Pero wa na sila mahimo. Kay hugot na nga akong desisyon nga mga tubang sa mama ni Yumi nga mahitabo na sunod adlaw, Papa Joe. Og tuod man sa sunod adlaw nga mao mong ikasabutan ni Yumi nitong ako sa mong restaurant kundi nagpaabot na sila. Sila si Yumi ug ang iyang inahan. Pagsuod na ako, naglingkod na sila si Yumi ug iyang mama sa usa ka table. Og sa tan-aw na ako, naka-order na sila og food. Kay portin daghanan na gyud nga mga pagkaon ang na-serve. Sa una-una nga napasiguro yung mga bot nga laing tao. Kaya daghan man kaayog food nga gi-order. Pero wa na laing nga bot, Papa Joe. Kami ra gyud tulo. Sa kadagang pagkaon sa table, way bisag usa nga nakaako og kaon. Kaya ang mama, doon na siya gipangutana dayon nako. Unsay pangani mo? Pangutana pa sa mama ni Yumi nako. Og nitubag pug ko nga, Efrem, ma'am. Unsay mong trabaho? Pangutana na siya nako. Sa pagkakaroon, ma'am, wa pa ko'y stable job.
pero nag-part-time ko og online job as a freelance writer. Unya, pila may sweldo nimo ana? Makabuhi ka sa akong anak? Di biya ni normal o kahimtang akong anak? At manunon biya ni siya. Wa na siya maanad og way katabang. Naitik sunod ani niya, kada lihok, kay giampingan gyud ni nako akong anak. Unya ikaw, makahimo ka kapag amping sa akong anak? Labaw pa sa akong gihimo nga niya? Og nitubag po ko niya nga, ma'am, dili siguro na ako matup nga ng imong pagmahal kang Yumi, no? Kay inahan manggug ka. Lahi ang pagmahal so sa kinahan nga to sa anak. Kaysa akong pagigugma nga to sa imong anak. Dili ko makapromise nga magbuhay prinsesa si Yumi, kauban nako. Pero maningkamot ko, ma'am. Mahalon og panggaon ako siya, og di na ako siya biyaan, bisag kung sa pay may tabo. Pero ang mama ni Yumi, igo lang nga nangyamin. Istoryahe ko, nakadungog na ko ana sa una sa kumbana. Unya, asa naman siya karon? Wala na. Kanang promise lalaki dong kutob na tumoy sa dila. Og nitubag po ko niya nga, di siguro ka mo tuon ako, ma'am, no? Pero kutugutan ko nimo nga pakaslan ako imong anak. Maningkamot ko. Napa ko yung negosyo nga nahunaan. Dili rami magkalisod-lisod ni Yumi. Unya na nang saad-saad ni mo dong ha. Kay layo pakika sa tinuod. Sa pagkakaroon, bayri sa ning bill sa restaurant. Matod pa niya. Ako kuno yung pabayron sa daghan kayo nga gi-order niya nga pagkaon, Papa Joe. Paghatag sa waiter sa bill, akong gitanaw lapas pa sa 5,000 pesos ang bill. Kay mahal baya kaayo dito. Nagani usa ka putahe lang nga nagkantidad og 1,500 pesos. Gikan pa ko sa retreat, nahurot ang akong kwarta. Napinabilin sa kong wallet pero 3,000 plus ra. Unsaon man taon nako na pagbayad. Wa mo ko magdahom nga ing ato kamahal ang mga putahe didto. Excuse me, ma'am ha. Doon na lang ko itoon sa gawas. Pananghid ko pa niya kay nakunaw na ko nga basin nisud na ang payout sa kong sweldo. Nangita og ATM ug may na lang kay nakita ra ko og nalipay kay ko nga pag-balance inquiry nako. Nataw na nga akong sweldo. Gi-withdraw na ako tanan unya ni balik sa restaurant. Gibayaran ako ang bill sa restaurant, Papa Joe, pero wa gyapon ni believe ang mami ni Yumi nako. Kung wa ko masayop, usa ka sweldohan ni nimo imong gibayaran karon. Mao na dong nga hunauna kay lisod kayong kalibutan karon. Basin mahisugamak ka lang. Matod pa niya nako. Abi siguro sa inahan ni Yumi nga moatras ko sa mga hulga nga panghadlok din nako. Nasayop siya, Papa Joe, kay mas na-challenge sinuon ko nga magpursigi nga pakaslan si Yumi. Sa sunod nga mga adlaw, dili lalim ako gibuhat nga pag-detach completely sa among relasyon ni Chanda. A few attempts nga pagpasabot niya na nga sorry kang Chanda. Gibuhat ako ang tanan nga paubos hangtod nga ni-give up na yun siya nako. Dili na ko siya ipugos niya o di na niya ipugos ang iyang kaugalingon sa tao nga wanay feelings niya. After na cut off completely among relasyon ni Chanda, akong family na sad kay di man gyud sayon dawaton para nila. Nga usa lang kapamilok, lahing babae na sad, ug ako pag yung pakaslan, Papa Joe. Pero tungod kay family na ako sila, nidawat ra sila og ni support sa kung gusto kay ako may masunod. I mean, ang akong kasing-kasing di ay ang masunod, Papa Joe. To summarize it all, nisugot na si Yumi nga magpakasalmi ug wanay problema sa akong side. Ang problema na lang, mao ang iyang mami nga against pud kayo nako. Pero like me, wa ni give up si Yumi. Padayon ang plano nga magpakasalmi, bisan pa og wa ang iyang mami. Og tuod man, Papa Joe, June 2017, nagpakasalmi si Yumi sa simbahan ug wa ni tambong ang iyahang mama. Hinuon ni aten ang iyang papa nga usapud ka blind. After 2 months among kasal, nabaw-an namo nga mabdos na si Yumi sa among anak. Nakuyawan ko kay naghilak naman siya og taman. Nganong nihilak man ka? Wa ka malipay nga magka-baby na ta? Pangutana pa nako niya. Nalipay man ko, Ephraim, pero nahadlok lang ko kay ingon na ba sila sa among pamilya daw nga tanang kamagwangan daw sa side sa daddy kay mabuta. Kaluoy sa tong anak uy nga mag-antos. Matod pa ni Yumi. Ako siyang gigakus o gyamaman. Ayaw na gunaw na ay. Wa pagani.
Huwaton na to sa ihatag sa Ginoo nato ug aton dawaton. May 2017, gipanganak ni Yumi ang usa ka healthy baby boy. Dili blind ang among anak, Papa Joe. So di gyud tinuod ang istorya nga kesyo sumpa sa inyong pamilya, kaya ang Ginoo ra gyud ang masayod sa tanan. Dili kanya pasagdan, basta musalig ka lang ug mag-ampo ngadto niya. Thank you so much, Papa Joe, sa pagbasa nimo sa akong suwat. Before na ko na-meet si Yumi, I can still remember nga fan ako nimo sa imuhang YouTube channel. Napaminawanan ako ang mga istorya dito tanan. I never thought nga ako na po di ay ang mo-share sa akong beautiful love story with Yumi, my wife. Dini na lang ko to, Papa Joe, and God bless. Imo magtatampo, Ephraim.